So, Police Lieutenant Colonel Villaro, ma'am, kumusta ang pagpangandam sa kapulisan sa dakbayan sa Mandawi sa ipahigayon no nga People's Indignation Rally ugmang adlaw, ma'am? Yes, ma'am, ang kapulisan diri sa Mandawi City Police Office ang activity, but so far lang sa jud, ma'am, nga ang ato ang permit sa kaning ato ang applicant no for the indignation for this public assembly, the indignation rally nga tomorrow na unta ipahigayon, ang siya na finish pa ang processing sa ilaha sa pod na permit. So meaning wala pa gihatag nga permit ang ato ang Mandawi City. So tingali we have this day na fully process na sa ilaha dito part sa Mandawi City Police Office. Andam rami, ma'am, sa amo ang deployment sa amo ang kapulisan para na siya sa kalinaw sa ilahang pagpahigayon sa maong rally. Mm-hmm. So, Police Lieutenant Colonel Villaro, ma'am, no? Ang dili pa di ay siya final nga ugmang adlaw ni pahigayon, ma'am. Actually, ang nag-apply ang ato ang organizer for kana siya nga rally. Mm-hmm. But ang NP or ang mismo sa organizer is the permit coming from the mayor, the city mayor, ma'am. Pero ang Mandawi, we have prepared na our implant for the security for but maulang na siya nga ang permit on the part ng sadpod na ma-release ba na from the city mayor na ang permit ma-approve siya. Mm-hmm. So, kinsa di ay to ang organizer ani, ma'am? Ma'am? Kinsa ang organizer sa maong kalihukan? Wala pa tayo nakuha nga name, no, but this is the Maisog Cebu coordinator. Okay. So, pala na information. But, so, Ma'am Villaro, no, pila ka mga police personnel ang nakaandam nga ma-deploy sa maong kalihukan and puro ra ba ni sa Mandawi City Police, ma'am? Yes, ma'am. Will deploy, wala di pa ta ka-estimate, ma'am, kay since kuan pa sad, wala pa tay information gikan from them na pila gyud ang mounted crowd sa ilaha, ma'am, because magdepende na siya ana. But more or less, ma'am, ang Mandawi City Police Office, ang ma-deploy ng mga personnel is coming from us alone. Sa Mandawi lang, ma'am. So far, wala pa tayo kuan nga makapangayo pa ta o police office. But we'll coordinate, ma'am, just in case nga daghan gyud kaayo ang ma-expect na kuan. Pero naaratoy na kuha na information, expected is 10 to 15 1,000 na crowd. As to final, ma'am, wala pa ta naka-receive. Mm-hmm. Asa in particular sa dakbayan sa Mandawi, ma'am, pahigayon ning naasoy nga kalihukan? Diri siya itlong sa Paradise, Mandawi City. Naarni siya sa atubangan sa may gasoline station na Petron, and this is along A. Soriano Avenue, ma'am. Mm-hmm. Maka-accommodate ba ni? ICC. Yes. Maka-accommodate ba ni ubay-ubay nga mga tao, ma'am? Yes, ma'am. Sa nakita nato sa ilahang application, no, na ang ilahang area and sa expected lang na crowd nila, makaya ra gyud, ma'am. Mm-hmm. So, Police Lieutenant Colonel Villaro, ma'am, no? Nagkakuha na bod mo sa information, ma'am, or naa na ba'y confirmation nga mutungag yun si former President Rodrigo Duterte, ma'am? Ma'am, so far wala pa, ma'am. Wala pa tayo communication ma'am, nga mo kinsa ang mga VIP. Tingali, ma'am, makuha na nato na within the day. But so far, as of this time, wala pa tayo list sa mga VIPs na mutunga during sa kana siya nga assembly.